Mayong hapon, mayong gabi, mayong adlaw kanatong tanan, mga igsuon, at dutas pag-abli sa atong Biblia, ato kaniablihan sa 1 Corinthians chapter 14, og atong pagabasahon ang bersikulo 12 ngadto sa 19. Og kini dunay kalambigitan sa atong tumong karon gabion na sa atong topic bahin sa amen. So ang atong uluhan nagaingon, ang amen sa kumon nga pagsimba. Ang amen sa kumon nga pagsimba. Nagaingon mig on 1 Corinthians 14 sa 12. Bisan sa ingon kamo, sanglit kamo mainiton nga nagatinguha og espirituhanon nga mga gasa, paning kamuti nga kamo mulabaw ngadto sa pagpalig-on sa iglesia. Tungod niini tuguti siya nga nagasulti sa wala mailhi nga pinulungan, magampo aron nga siya makahuban. Kay kung ako nag-ampo ginamit ang usa ka wala mailhi nga pinulungan, ang akong espiritu nag-ampo apan ang akong panagpagpanabot dili mabungahon. Nan, unsa man kini? Ako mo ampo uban sa espiritu o ako mo ampo uban sa pagpanabot usab? Ako mo awit uban sa espiritu o ako mo awit uban sa pagpanabot usab? Versikulo 16, kung dili man sa diha nga ikaw mo panalangin uban sa espiritu, unsaon man niya nga nagalingkod sa lawak sa mga walay kahibalo sa pag-ingon nga amen sa imong paghatag og nga pasalamat. Sa nakita nga siya wala nagapakasabot unsa ang imong gipanulti. Kay maayo nga ikaw sa pagkatinuod nagahatag og mga pasalamat apan ang uban wala nalig-on. Ako nagpasalamat sa akong Dios. Ako nagsulti og mga pinulungan labaw kaninyong tanan. Apan bisan pa sa iglesia ako akong palabihon nga magsulti og 5 ka pulong uban sa akong pagpanabot aron pinaagi sa akong tingog ako makatudlo sa uban usab kaysa napulo ka libo ka mga pulong diha sa usa ka wala mailhi nga pinulungan. So ato karong topic bahin sa amin, asa man nato isulti o atong itimbre ang atong amin, kanus aman nato ni gamiton, unsao man ni paggamit aron makapalig-on sa mga katawhan sa iglesia o mga kaigsuonan. Kining amin importante kaayo sa atong panagsimba mga igsuon. Subusa ato gining sabton kung nganong mo amin kita kanus ata mo angin amin og unsay hinungdan sa atong pag-amin. Apan una sa tanan, mangayo ta sa Ginoo og grasya sa pagpanabot niini. Magampo ta maigsuon. Dalaygon namong Amahan, salamat sa imong pulong. Kay nagaingon si Kristo sa iyang sulti dito sa Juan 8:31 sa tanang mga nagatuo kaniya na nagaingon, kung kamo magapabilin sa akong pulong nan kamo ang akong tinuod mga tinunan. Og tungod ni ana mahibaluan ninyong kamatuoran o ang kamatuoran mo'y makahatag kaninyong kagawasan. Dilibot pasabot mga igsoon, Ginoo nga kami perpekto na, kinahanglan namo nga matudloan kami aron mahibalumi sa tanang kamatuoran. Tultuli kami kami Ginoo nining among pagtuon karon. Kining among pag-ampo di lamang sa ngalan sa Ginoo sa Kristo. Amen. Neto sa mga gagmay pa may mga igsoon dito sa Leyte sa usa ka baryo sa Ginsangaan, kay dito mo ko na tao na gagmay pa may mga 5 anyos ang akong edad 6 anyos. Ngadtong panahon na kami makakaon mi og bugas humay kadas duha ka higayon lamang sulod sa usa ka tuig kay tagduha ra may ani sa humay kaniadto. Karon ug naa nami humay nga among makaon, masukog yun ang akong amahan kung doon nami mahulog nga mumho. Labi nag humay. Kay grasya't mo nun miingon ang akong amahan, bililhon kaayo ang
humay alang kanamo kay tungod sa among pagkapobre. Sa among pagkapobre dito sa Bisaya, Megsoon, kasagaran ng amog yung pagkaon, mga dinungag nga kamote, saging, istaring, takudo, mauna, mga gahi ni, makahubag ni og imong ibato. Busa, kaming gagmay pa, ang akong inahan, mo'y magsupa sa among takudo, istaring, aron itunol na mo among kanon. So, istrikto kayo ang akong amahan, nga wagi lugas, humay, mausik, matagak, labi na mumho. Kay tungod, ang gamay nga mumho, o itampo ni mus karaghanan, paniod to na ni og panihapon mo igsoon. So busa, bililhon kaayo ang bugas humay, dili gyud ni usik-usikan. Now, may kumpara po din nato sa atong pagpanimba, sa atong panagsimba, nga ang pag-amin, kining amin, bililhon ni kaayo, og dili ni angay usik-usikan lamang nga mahulog nga dili gyud mo haom sa atong pagsimba alang sa himaya sa Ginoo. Kinahanglan masabtang gyud nato ning pag-amin kay dako ni bili sa kahimayaan sa Ginoo, labi na sa atong pagkalig-on diha sa atong pagtuo o pagpanginabuhi sa Dios. Ang amin maigsuon, balaan ni na tinguhaon sa pagsimba. Ang amin mao'y tubag sa himaya sa Dios. Nagaingon sa Roma 11:36, kay gikan kaniya og pinaagi kaniya og ngadto kaniya ang tanang mga butang, sakang kinsa anaang himaya nga walay katapusan. Amen. Nganong magbutang tag amen, nganong gibutangan ni Pablo amen kay tinuod gayod nga tanang butang iya sa Ginoo. Gaduha, ang pag-amin mo ni pagpagawas sa mga panalangin nato maigsuon sumala sa 1 Thessalonians chapter 5 verse 8, apan kita kinsa nga iya sa adlaw nagmaligdong nga nagasulob sa panalipod sa dughang mga pagtuo o gugma o ingon nga helmet ang paglaom sa kaluwasan. Unsa may dugtong ana? Panalangin kini. Amen. 2 Thessalonians 3:18 nagaingon, ang grasya sa atong Ginoo nga Hesus Kristo mag-uban kaninyong tanan. Unsa man? Amen. Mo ni benediction. Tinuod ka na, maigsuon. Apan sa usa ka bahin angay nato masabtan kining amen mauni nga ni Hesus Kristo. Ato mabasa sa Revelations 3:14. Og ngadto sa anghel sa iglesia sa mga taga-Laodicea isulat. Mo ni sugo ni Hesus Kristo isulat ni ini mga butang nga nagaingon ang amen. Sa konteksto, si Kristo na, nagaingon si Kristo og matinumanon og tinuod nga saksi ang sinugdan sa kamugnaan sa Dios. So ang amen na igsuon, balaan kini. Kay kini, mo nagitawag kang Kristo nga amen. Ambot pa sabot, pagkatinuod. Tinuod yun kaayo. Kay si Kristo, tinuod yun. Siya mao ang dalan, ang kanmatuoran o ang kinabuhi. So, importante kaayo ang pag-ampo nga dunay gyoy pag-amen. But pasabot, pag-confirm sa katong mga pag-ampo nga tinuod o atog yung desire sa Ginoo. Busa maingon tag-amen. Apan, kining amen dinhi sa Korinto, sa iglesia sa Korinto, murag gibaliwa nila ni. No, wala nila tagaig-tagad kining pag-amin. Nganuman, tungod dunay kagubot ug kasamok tungod sa mga hiyas nga ilang nadawat. Puno sa hiyas kining mga Kristohanon dinhi sa Korinto. So karon atong usisaon o atong susihon ang igo og sayop paggamit sa amin. Kay unsa may bili sa atong panag-awit, sa atong pagpaminaw sa pulong, sa atong pag-ampo, kung wala ta kay balog asa gamita ang amen. Kay tungod ang amen, mauni selyo sa atong pagsimba sa Dios. So karon ato ning tagaan og tagad aron masabtan nato maigsuon sa duha ka point o punto. Primero, sumala sa 1 Corinthians 14:33 no og verse 40,
tan-aw nato ang kahimtang sa iglesia. Niining duha ka bersikulo masabtan nato og unsay kahimtang sa iglesia. Nagaingon 1 Corinthians 14:33. Kay ang Dios dili mao ang tigmugna sa kalibog. Tanawa? Apan sa kalinaw sama sa tanang mga iglesia sa mga balaan. So unsa may gi-imply ini, unsa may buot ipasabot ni ini, ang iglesia naas kalibog, naas kasamo. Busa nag-ingon ang Dios dili mao ang tigmugna sa kalibog og sa apan sa kalinaw. Bersikulo 40. Nag-ingon, itugot na ang tanang mga butang paghimuon sa disente nga paagi og sa kahusay. Now, ang context niini ang pagpanimbahon diha sa iglesia sa Corinto. Nga kinahanglan pagabuhaton kini paghimuon in a decent and order way. Kinahanglan disente og naa sa kahusay. So nagpasabot niini nga ang iglesia sa Corinto dunay kasamok ug dunay kagubot sa ilang pagsimba. Nganuman, number 1, mao ang pag-aplikar sa nagkalain-laing mga gasa. Now, alam kay baluta sa 1 Corinthians 1:7 gisulting ngadto ni Pablo og unsa ka bulahan ning mga miyembro ning iglesia sa Corinto. Tanawa, mao nga sa bisan unsang gasa kamo dili gyud iwit nga nagahulat alang sa pagbalik sa atong Ginoong Hesukristo. Puno sila sa mga hiyas, puno sila sa hiyas sa espiritu, mga gasa sa espiritu. So, busa, maayo ni. Apan, sa ilang pagsimba, ilang gipagtigbabaw ang sa ilang tigom ang maong hiyas, ang maong gasa. Usa ka parte, adunay mga nagpinulungan og dila, apan sa pikas usab naapoy mga tawo nga wala gyud alaman, walay salabutan sa unsay gipanulti, unsay gipanang-awit nining mga tawhana nga dunay hiyas. So ang problemang giatubang nining iglesia sa Corinto maigsuon mao ni. Number 1, basaw nato 1 Corinthians 14:12. Nagaingon, bisan sa ingon kamo, sanglit kamo mainiton nga nagatinguha og espirituhanon nga mga magasa, paningkamuti ninyo, no, paningkamuti nga kamo mulabaw ngadto sa pagpalig-on sa iglesia. Unsay katuyuan sa pagtigom sa maong pagsimba aron malig-on ang tibuok iglesia. Malig-on ang tibuok iglesia. Tungod sa kaikag sa mga hiyas, nagkagubot sila. Nganuman, dunay nagpanultig mga dila, ang uban wala makasabot. So dili sila makahatag sa ilang amen, sa ilang pagkumpirmang tinuod ka na. Tanawa, 1 Corinthians 14:2 atong basahon. Kay siya nga nagasulti sa wala mailhi nga pinulungan, wala nagasulti ngadto sa tao. Tinuod na. Wa kasabot ang mga tao. Apan ngadto sa Dios, ang Dios kasabot gyud bisag pag unsay pinulungan. Bisag wa ka kasabot, apan kasabot ang Ginoo kay why matago kaniya. God is omniscient, all knowledge, all knowing. Kay walay tao nga nakasabot kaniya. Bisan pa sa espiritu siya nagasulti og mga tinago. Bisan pag in spirit nagsulti siya og mga tinago nga pinulungan, dili gyud malig-on ang uban kay tungod dili sila maka-amen. Dili sila maka-amen. Oo, tanang hiyas kinahanglan magalihok sa sulod sa iglesia. Apan ang katuyuan nining mga gasa, nining hiyas para sa pagpalig-on, pagpalambo sa tanang miyembro sa iglesia. Basahon nato 1 Corinthians again 14 sa 13 ngadto sa 19. Nagaingon sa 13, tungod niini tuguti siya nga nagasulti sa wala nailhi nga pinulungan, magampo aron nga siya makahubad. Magampo po siya, makahubad siya kay unsaon man og nagasulti siya pinulungan apan wa siya kasabot. No? Dili makahibalo kato mga tao unsa nang pagdaig diha, unsa nang iyang ipanulti. Verse 14. Kay kun ako nagampo ginamit sa usa ka wala nailhi nga pinulungan, ang akong espiritu nagampo. Apan ang akong panabot dili mabungahon.
Bisan pa siyang kagalingon, wala siya kasabot o siya panulti, wala gini magbunga. Na kay baluta nga, ang atong kalig-on, pagkalambo nato pinamagi sa nasabtan. Malbaybayon ninyo ang kamaturan o ang kamaturan may makahatag din ng kagawasan. Versikulo 15. Nan, unsa man ni? Ako mo ampo uban sa espiritu o ako mo ampo uban sa pagpanabot usab? Ako mo awit uban sa espiritu o ako mo awit uban sa pagpanabot usab? Versikulo 16. Kung dili man sa diha nga ikaw mo panalangit uban sa espiritu, unsaon man niya nga nagalingkod sa lawak sa mga walay kahibalo sa pag-ingon nga Amen. Sa imong paghatag o mga pasalamat sa nakita nga siya wala nagapakasabot, unsa ang imong gipanulti? Malig-on ba siya? O ikaw pod mamalig-on ka ba nga ka kahibaw sa imong gipagpanulti? Naigsoon. So unsa may katuyuan sa pagsimba? Mao ang pagpapalig-on sa tibuok lawas. Dili sa atong kaugalingon. Mao man problema sa Korinto, nag-isig indig sila sa ilang mga gasa, apan way nangalig-on nila. Wala nangalig-on. Ang katuyuan sa iglesia maong pagpalig-on sa lawas. So unsay gipakita dining bersikulo nga atong gibasa? Pakyas sa pagpalig-on sa usag-usa. Ang mga miyembro sa iglesia sa Korinto, walay igo nga mga dungog nga amen. Kay tungod ang amen gipaabot ni sa mga tao sa matag serbisyo sa simbahan o kanus-an nila buhian ang ilang pag-agree sa kamaturan nga amen. Dili kay tungod naanda na sama sa ato karon bisag pagwa wa maigo amen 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 amen. Nag-usik-usik ka lamang og bililhon nga pinulungan. Amen mean Jesus Christ. Manang Jesus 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 Jesus. Dili na angay mga igsoon. Kinahanglan dunay disente og order ang atong panagsimba. Matag amen anaa sa hustong paagi sa pagsimba. Ang pagsimba mao ang pagpalig-on sa lawas. Di man gina. Dili na pagpalig-on sa pastor sa iyang kagalingon, armo madaghay mga kuan niya, madaghay mag-idol niya katungod maay sa multi. Wala magtan-aw ang Ginoo diha, nagtan-aw ang Ginoo if we are faithful, good and faithful servant. So atong basahon tagsa-tagsa ni mga bersikulo ining 14 lang maigsoon. 1 Corinthians chapter 14. Basa na to verse 2 hanggang 5. Nagaingon, kay siya nga nagasulti sa wala na ilhi nga pinulungan, wala nagasulti ngadto sa tao. Apan ngadto sa Dios. Kay balong Dios na. Kay walay tao nga nakasabot kaniya. Bisan pa sa espiritu siya nagasulti og mga tinago. Apan siya nga nagapropesiya. Now prophecy makes on unsa na pagpanagna, no? Pagpanagna. Apan ang pagpanagna di sama sa atong nakatunan nga mura og manghuhula sa Tagalog pa, no? Kining sa manas Bisaya, mananagna ambot pasabot nga gikan sa iyang pangutukan musulti siya panagna nga kana karong bukira malunob na. Dili na maoy propesiya sa Bible. Ang propesiya sa Bible, ang Dios muhatag og mensahe iyang kunsaran sa espiritu kadtong propeta og isulti sa iyang kasing-kasing og unsay gusto sa Ginoo mahitabo nining mo talaabot nga mga adlaw o tuig. Mo nang ang propesiya sa mga propeta gikan sa Dios, pulong sa Dios nga isulti ngadto sa katawan nga mao kini ang mahitabo. So dili na sila nanagna nga bisag unsa lay gihunawnaan. So busa kining pagpropesiya sa mga propeta, siya mo'y nagawali sa pulong sa Dios nga nadawat niya directly from the spirit, inspiration of the Spirit. So kining propesiya nagsulti kini dinhi sa atong konteksto og pagwali, pagtudlo. So atong basahon karon, bersikulo 3. Apan siya nga nagawali, no, nagatudlo, nagasulti ngadto sa mga tao, natural. Para asa? Sa pagpalig-on, og pagdasig, og paglipay,
og mamalig-on ang tao diya sa wali maigsoon sa may tubag niya. Amen. Dungan gyud ang tibok iglesia, bisan pag sa kasing-kasing, bisag di mo gawa sa baba, apan ang kasing-kasing gyud mutimbre gyud. Amen. Ginoo. Ginoo gyud. Nagsimba sila sa espiritu. Right? Verse 4. Siya nga nagasulti sa usa ka wala nailhi nga pinulungan, nagapalig-on sa iyang kaugalingon. How check ayo na. Apan siya nga nagapropesiya, nagwali, nagapalig-on sa iglesia. Dili sa iyang kaugalingon kundi sa iglesia. Lakbit na po na iyang kaugalingon. Versikulo 5. Ako buot nga kamong tanan musulti pinaagi sa mga pinulungan. Apan palabiha nga kamo makawali, makapropesiya, kay mas labaw siya nga nagawali o nagapropesiya kaysa kaniya nga nagasulti o mga pinulungan. Gawas kun siya nagahubad o makahubad aron ang iglesia makadawat og paglig-on. Subo sa kanang nagasultig dila, nga namusulti pa siya dila kung nakahibaw siya sa isulti. Iya kining iklaro sa iyang baba aron mamalig-on kadtong nagapaminaw kaniya. Nakita niyo may igsoon? Nakita nyo? So, ang mga tao makaingon dyan, amen. Eksaktong amen. Dili kay usik-usik na angin. Bisag nakakitag ilaga, uy, amen. Oh, kita galing barkada, uy, pre, amen. Dili na magsilbi. Third commandment niyan, thou shalt not use the name of the Lord in vain. Kay dili yun makaikyas katong mga tao nagasulti bisa pag tinago nga wag yo'y paghukom. Matthew chapter 12 verse 36-7, tanang imong gipanulti bisa pas kasing-kasing mo dautan maayo og dautan kanagyod wa atubang gyud ka sa hukmanan sa Dios pag-abot sa adlaw. So ato pang basahon bersikulo 7. Bersikulo 7 ngadto 10. Og bisan ang mga butang nga walay kinabuhi, bisan kuno mga butang walay kinabuhi, nagahatag og tingog. Sama na nung plauta, di ba? Wa man ay kinabuhi, apan makahatag ng tingog. O di gali alpa. Now, gawas kung sila maghatag og kalainan diha sa mga tingog, unsaon nga may baluan, unsa ang giplauta o gialpa. Kinanglan, ang plauta, kinanglan masabtan sa mga tao, plauta na. Kanto po alpa, masabtan po. Pinaagi sa unsa? Pinaagi sa tono. Versikulo 8, kay kun ang trumpeta naghatag og walay tino nga tingog, kinsa ang muandam sa iyang kaugalingon ngadto sa gubat, di ba? Di ba ang kining trumpeta gubat galit atras sa bante ana. Pero kintay mo ito usaw man ang pagdasmag sa giran na dili masabtan. Busa, versikulo 9, sa samang paagi kamo, gawas kung kamo maglitok pinaagi sa dila o mga pulong nga sayon sabton, unsaon nga may baluan unsa ang gisulti. Kay kamo, musulti ngadto sa hangin. Hangin lang yun. Aduna tingali, daghang kaayong mga matang sa mga tingog dinhi sa kalibutan, ug walay usa kanila nga walay kahulugan. Naagyod. Karon ato tas bersikulo 11 ngadto 12. Aygon, busa kun ako wala nahibalo sa kahulugan sa tingog, akon mahimo ngadto kaniya nga nagasulti nga usa ka luog. Wal koy baw unsay luog may igsuon. Og siya nga nagasulti mahimog usa ka luog. Ibig sabihin alien, no? Ngari kanako. Kun ako kuno mosulti og dila wa ka siya kasabot, alien ko niya. Apan kung siya po musulti ka na ako, wako kasabot, alien siya ka na ako. O may sinabtanay. So busa, versikulo 12, bisan sa ingon kamo, sanglit kamo mainiton nga nagtinguha o espirituhanon nga mga gasa, paning kamuti nga kamo mulabaw ngadto sa pagpalig-on sa iglesia. Maunay kinadak ang tumong ang pagpalig-on sa iglesia. Busa nagaingon sa bersikulo 16 may igsoon, kung dili man sa diha nga ikaw mo panalangin uban sa espiritu, unsaon man niya nga nagalingkod sa lawak sa nga wala kay balo sa pag-ingon nga amen sa imong paghatag o mga pasalamat. Sa nakita nga siya wala nagapasabot
unsa man ang imong gipanulti. Walay bili. Bisa pag unsa kalami sa gasa apan dili makapalig-on sa matag usa, kanang gasa nimo imo nang kaugalingong pagpasigarbo. Dili ang Ginoo mo'y nahimaya sa imong pagsimba. Kay tungod mahimaya ang Ginoo kung imong idayag, imong iwali ang kamatuoran nga gikan kaniya aron ang mga tawo mga luwas o mga tawo mamalig-on sa ilang pagsalig sa Dios. So tanaw na tong kahulugan sa amin. So nakita nato ang kahimtang sa iglesia sa panimbahon Korinto. Karon ato na punta sa kahulugan sa amin. Unsa man amin? Kinahanglan biblical gyud, no? Okay. Sumala sa daang tugon. Katungod ang daang tugon man maoy tinugdan, maoy ugat, root, gamot sa pinulungang amin, adto ta magsugod. Ang amin sa daang tugon, but pasabot ni mo amin ng tao, but pasabot mo ni pagsuporta. Mo ni pagmatuod sa butang o pulong nga ilang gipanulti o butang nga ilang gikasayuran. Labi na sa kontrata, og dunay kontrata kinahanglang pirmahan ni. No? Pirmahan ang kontrata. Mausab sa wali, sa pulong, kinahanglan pirmahan og amen sa tigpaminaw. Aron kadtong nagawali, makadungog siya nga ang Ginoo nahimaya tungod nasabtan sa katawhan. Amen. Og ang mga katawhan usad mamalig-on sila kay tingod klaro kayo ang nilang nadunggan nga pulong sa Dios nga gibat-bat nga nang magawali, makaingon sila amen. Di kay pataka-taka usik-usik og amen bisag wa kasabot amen amen amen. Dili gyud na magsilbi megson. Thou shalt not use the name of the Lord in vain. So sa deklarasyon sa atong kagawasan, sa declaration of our independence, one time usa ka tawo naghimog kontrata, declaration ng atong independence. Iyang gisuwat ni sa iyang kamot. Apan kining declaration na malig-on kini tungod sa mga kamot nga may pirma usab dito sa kilid nining maong independence. Giaprubahan sa karaghanan sa mga magtutuo sa ilang mga pirma busa nalig-on ang atong independence. Mao kana ang amin sa daang tugon. Kadas wali kada sa pagbasa og pulong sa Dios nga madungog nila bisan pag kinig tunglo, bisan pag kining panghusga o hukom kanila, dili gyud sila makabalibad, musulti gyud sila, mubaos gyud sila pag-ingon amen. Kay tungod Ginoo, pulong sa Dios mo ilang gipaminawan pinaagi sa mga propeta o magwawali. Tanawa ang Salmo 72 versikulo 18 ngadto 19. Nagingon, dalaygo ng Ginoo nga Dios, ang Dios sa Israel, kinsa mao lamang ang nagabuhat og kahibulungan nga butang og mabulahan ang iyang mahimayaong ngalan sa kahangturan og itugot ang tibok yuta mapuno sa iyang himaya. Unsay tubag sa mga katawan? Amen. Amen. Kay tinuod kana maigsuon. Adto gyud bibutang ang amen sa igo nga kinahanglan adto gyud hiaom ang amen di kay pag-usik-usik lamang. Ang amin maigsuon sa atong Biblia hinaot pa. Hinaot pa. Hinaot pa. Sa ubang pinulungan sa pagkatinuod, sa pagkatinuod. Amen. Amen. Kay tungod kana si Kristo, tinuod si Kristo. Si Kristo tanang katubagan hinaot pa. Busa balaan kining pag-ingog amen maigsuon. So atong tanawon, ang amen mao po yung pagdawat bisan pa sa tunglo, bisan pa sa mga pagsumpa maigsuon. Atong basahon Números 5 ngadto 22. Si Moses naghatag sa mga pinulungan sa Dios tungod sa mga hukom o sa mga tunglo nga angay madawat sa mga taong mga masupakon. Unsay tubag sa mga katawhan. Versikulo Numbers o sa numero 5:22 nagingon, og kining tubig sama ining babae nga nagluib sa iyang asawa, dadong nga to sa mga kaparian, unya painom tubig nga tunglo aron masabtan og tinuod bagyod og wa siya mamakak.
Maingon din og kining tubig nga nagapahinlo sa tunglo musulod ngadto sa imong ginhuaan. Sa paghimo sa imong tiyan nga mo kubag og sa imong paa nga malata og ang babae maingon, Amen. Amen. Ganun kay tungod nakasala siya. Tubag siya. Wa gud siya ingon pangulipas nining pulong sa Dios. Bisan pa sa Deuteronomy chapter 27:15-18 nagaingon, tinunglo ang tao nga nagahimo og bisan unsa nga kinulit o tinunaw nga larawan usa ka dulumtanan ngadto sa Ginoo ang buhat sa kamot sa mga taong hanas og nagabutang niini diha sa usa ka sekreto nga dapit og ang tanang katawhan motubag og maingon, Amen. Tinuod ka na. Versikulo 16, tinunglo siya nga wala nagatahod sa iyang amahan o inahan o ang tanang katawhan musulti, Amen! Versikulo 17, tinunglo siya nga nagakuha sa muhon sa iyang silingan o ang tanang katawhan musulti, Amen! Versikulo 18, tinunglo siya nga nagahimo sa buta sa pagkahisilaag gikan sa dalan o ang tanang katawhan musulti, Amen! Tanawa? Hinaot pa. Hinaot pa. Mahitabo ka na. Versikulo 19, tinunglo siya nga nagatuis sa paghukom sa langyaw, sa ilo, sa amahan, og biyuda, og ang tanang katawhan miingon, Amen! Tinunglo siya nga nakadulog sa asawa, sa iyang amahan, tungod kay siya nagahubo sa saya sa iyang amahan, ang tanang katawhan miingon, Amen! Og magpadayon pa ta hangtod sa versikulo 24, ang tubag sa katawan, Amen. Busa sa pagdawat sa tunglo kay tungod sa mga sala, bisan pa sa pagdawat sa maayong mensahe unsa may tubag. Amen. Adto gyud ibutang ang amen, di kay tagak-tagak nga amen. Gustong kanamo singgit, Amen, Amen. Bawon sa mana? Wala kita masibo. Wala ka magsimba sa Dios. Nagsimba ka sing kagalingon aron mailang kang kusog ka mo amen. Kinahanglan kusog kang mo amen. Muawit, amen. Kusog kang mo awit aron kadto mga tao nga dili magtotoo makasulti sa ilang kasing-kasing amen. Pinaagi sa atong pag-awit nga kinasing-kasing kusog apan dili pagsultig amen amen. Maingon ng mga tao nabuang na. Jeremiah 28:5-6 nag-ingon, unya ang propeta Jeremias maingon ngadto sa propeta Hananias diha sa presensya sa mga pare o sa presensya sa tibuok katawhan nga mitindog diha sa balay sa Ginoo. Bisa ng mga propeta, bisa ng propeta Jeremias maingon, Amen. Ang Ginoo magbuhat sa ingon, ang Ginoo magtuman sa imong pulong nga imong gipropesiya aron sa pagdala, pag-usab sa mga sudlanan sa balay sa Ginoo o sa tanan nga gidala nga binihag gikan sa Babylonia ngani niining dapita o sa katumyan. Amen. Nagwali si Jeremiah ang tubag sa mga tao. Amen. Bisan pa sa doxology, sa pagsimba, naagyod ang amin. Sa pagpahiuyon, sa maayong pagpanulti, o sa panalangin, sa tubag nato, sa prayer, kitagyod mo, sang-ayon we agree by means of amen. Kinahanglan gyud naagyod ang amen. Karon, sumala sa bag-ong tugon, sa atong panahon, si Jesucristo kanunay mamulong og amin. Sometimes sa atong English version, ang gisulat diha, truly, truly, I say unto you. But the Greek word of truly is amen. Amen. Mayingon din sa John 8:58, bahin kang Kristo, siya nagpahimatuod. Si Jesus mayingon ngadto kanila, sa pagkatinuod, that's amen. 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 Pagkatinuod sa uban, sa mayong balita, hinaot pa. No? Pero murag layo na ng hinaot gyud, no? Kinahanglan amen gyud, meaning yes. Ako nagaingon sa ngalan ni Jesucristo. Nganha kaninyo, sa wala pa si Abraham, ako mauna. Mao. Before Abraham, I am.
Unya gitimbrihan ni Kristo nga tinuod sapagkatinuod. Truly, truly, I say unto you, before Abraham was, I am. Mao na pagpahimato ni Kristo. Sa iyang kagalingon, nanumpa siya nga amen, kay tungod siya mauman ang amen. So busa, og unsay sulti, unsay wali bahin sa pulong ni Kristo, ana magikan ang pagtuo, saving grace, saving faith. Kay tungod gikan na sa pulong tinuod, amen, ni Kristo. So sa pagpasidungog sa himaya sa Dios, unsa may tubag? Halimbawa, Romans 11:36, kay gikan kaniya og pinagi kaniya og ngadto kaniya ang tanang mga butang sa kang kinsaan na ang himaya nga walay katapusan. Unsay tubag? Amen. Mao nang paggamit sa amen. Dili usik-usik, dili tagak-tagak. Usahay ka ng pagtawag, sige siwag tragat of amen. Usa na naka dili na maayo. Sa Tagalog pa kabastusan na yan. Ang paggamit sa amin, labi na sa bendition, no? Benediction, naagyod na. Galatians 6:18, mga igsuon, ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo mag-uban sa inyong espiritu. Amen. Salamat Ginoo. Amen. May tubag na to. Pagbalid, pagpahimutuod nato sa saad ni Hesukristo nga atong mabatian sa wali, 2 Corinthians 1:20 nagaingon, kay ang tanan nga mga saad sa Dios diha kaniya mga oo og diha kaniya amen. Ngadto sa himaya sa Dios pinaagi kanato. Saad sa kaluwasan sa mga makasasala, amen. Si Kristo maong saad. Siya gitawag sa Old Testament Dios sa kamaturan, Dios sa amin. Revelation chapter 3 verse 14. Tungod kay ang saad sa Dios makita diha sa katumanan diha kang Kristo. So busa si Kristo mao ang atong amen sa atong kaluwasan. So sa may laraw sa pag-ingon sa amin na igsoon. Kining amin adto ni katagak o adto ni itimbre, adto ni tatak sa tibuok iglesia, tibuok balangay, no? Sa kongregasyon, isip na pagdaig o pagkalipay o pagtuo sa Ginoo adto gyud sa katapusan sa atong pagdaig sa Dios. 1 Chronicles chapter 7 verse 35, naadiyag ipamulong tanan ang kamaturan bay sa Dios o ang conclusion na sa verse 36 na gingon, bulahan ang Ginoo nga Dios sa Israel hangtod sa kahangturan og ang tibuok katawhan miingon amen og bitayig sa Ginoo. So mao kana mausab kita mga igsoon sa pulong katapusan pagdaig natin sa Dios. 1 Corinthians 14:16 sa atong gibasa ganina, kung dili man sa diha nga ikaw mo panalangin uban sa Espiritu, unsaon man niya nga nagalingkod sa lawaks nga walay kay balo sa pag-ingon nga amen. Kinahanglan klaro. Kinahanglan gyud na ang pagmatuod. Kita matag-usa makaingon gyud og amen. So sa mga nanguna kanato sa pagdaig atong mga pastor mao'y nag-lead, atong mga deacons nag-lead sa atong worship, nag-lead sa mga prayer, mga pagsugid, mga paghiling, atong katungdanan, ang pamati sa atong amen. Kinahanglan madungog sa tao na kumpurme gyud ta diha sa atong nabatian. Unsaon nako pagkaibalo nga anaa gyapon ko sa kasing-kasing sa mga miyembro dinhi karon, pinaagi sa pag-ingon nimo nga amen. Misalig ba mo sa akong gipanulti o pagwali nga gikan sa Dios? Unsay tubag? Amen. Adto gyud eksakto, di kay mag amen amen amen. Pastor, amen amen amen. No. Yan po ay isang bagay na paghamak sa Diyos. Isang bagay na hindi
kinalulugdan ng Dios. So sa eleksyon nato kini maigsuon, well, usbo nato ang atong mga kaugalingon. Labi na sa atong pagsabot sa pagsimba sa Dios. Himuon nato ni as decent and order. Kaya tungod ang Dios, God is not a God of confusion. Kinahanglan gyud naagyud ang atong pagrespeto sa iyang presensya. Nagaingon ng Habakuk verse 20, apan ang Ginoo ana sa iyang balaan nga templo, itugot nga ang tibuok yuta maghilom sa tubangan niya. Dili kasamok, dili cha-cha-cha-cha, tanggo-tanggo, singgit-singgit, hugyaw-hugyaw, lukso-lukso. No. Nagaingon ng Habakuk chapter 2 to 20, kung ang Ginoo nas templo, manghilom ang tanan. Itugot nga manghilom ang tanan. Kinahanglan gyud na atong sagradong pagrespeto sa Ginoo nato. Kay tungod ang Ginoo sa 1 Corinthians 14:33, ang Dios dili mao ang tigmugna sa kalibog, apan sa kalinaw sama sa tanang mga iglesia sa mga balaan. Kinahanglan tanang iglesia sa mga balaan, tanang iglesia sa mga magwawali magtotoo ng Kristohanon. Buhaton ang tanan sa unsa? Verse 40, itugot nga ang tanang mga butang pagkahimuon nga disente nga pinaagi og sa kahusay. Decent and order. Bisan pa sa atong pag-awit, dunay huni. Dili swagit-swagit. Hanay ang pagkabuhat. Mabuhat nato ni kining parte sa atong pagsimba. Kinahanglan unsa may mga parte sa pagsimba maigsoon atong nasabtan ng mingagi, unsa may sentro sa atong pagsimba, mao ang pagwali, mao ni sentro sa pagsimba, mao ni ba ni nang sa Dios pinagi sa sa magwawali, anha musulti ang Ginoo pinagi sa iyang pulong nga gibatbat na nang magwawali. Naapod ang kauban pa sa atong pagsimba, mao ang pagbasa sa kasulatan. Nagaingon sa 1 Timothy chapter 4 sa ating gibasa nadtong una, hangtod ako moabot hatag sa pagtagan ngadto sa pagbasa, ngadto sa pagdasig, ngadto sa pagtulunan. Kinahanglan basahon ang ang Biblia. 1 Thessalonians chapter 5 verse 27, ako nagsugo kaninyo pinagi sa Ginoo nga kini nga sulat pagabasahon ngadto sa tanang balaan nga mga igsoon. Nagyud ang preaching, na ang scripture reading, na ang giving. 1 Corinthians 16 verse 1 to 2, dunay giving, dunay prayer. 1 Timothy chapter 2 verse 1, may prayer, dunay singing of hymns and psalms. Kinahanglan gyud nga kusog ang atong tingog diha. Igawas gyud nato ang kusog sa atong baga diha sa pag-awit sa mga himno, pag-awit sa mga salmo. Kay pinaagi na mapalig-un nato ang atong isig kay igsoon nga dunay mga problema. Palig-una ang pulong ni Kristo sa atong kasing-kasing aron mamalig-on ang usab ang uban natong kaigsuonan pinaagi sa pag-awit. Colossians 3 chapter 16 verse 16. Colossians 3:16. Tuguti ang pulong ni Kristo magapuyod diha kaninyo nga magadagayaon diha sa tibuok kaalam nga nagatudlo og nagatambag sa usa ug usa diha sa mga salmo og mga alawiton og espirituhanong mga awit nga nagaawit uban ang grasya diha sa imong mga kasing-kasing ngadto sa Ginoo. Dili na ako pagkatas unay migso kay milabay nining atong pagtulunan bahin sa pag-awit. Naapod ang paghalad og awit, pagdaig. Nagaingon ang Hebrews chapter 13 verse 15, busa pinaagi kaniya kita maghalad nga mapinadayunon sa sakripisyo sa pagdaig ngadto sa Dios nga mao ang bunga sa atong mga ngabil. The fruit of our lips, giving thanks, nagahatag og mga pasalamat ngadto sa iyang ngalan. Apan kini pagabuhaton in a Christian liberty way. Kung mataas na, masentro na ang pagdaig, ang paghatag og mga alawiton, dapat sentro ang preaching, mas labaw ang preaching. Ang time sa preaching, mas sentro yun. So atong pagabuhaton ni indecent and in order. So nining tanan,
pagatimbrihan sa balaang Amen. Amen, Lord. Pagkaanindot, mga kaigsuunan, nga naagos presensya sa Ginoo, naagid sa kahilom, nasa desente, nasa orden nga pamaagi sa pagsimba, nagalingkod, nagapaminaw sa pulong, unya pagkahuman sa benediction, sa prayer, and all the people will say, Amen. Pagpangulian na naagid ang kalipay. Dili sa unod nga pagkalipay, dili sa singot nga pagkalipay, kundi kinasing-kasing. We worship God in spirit and in truth. Labi na kung ang atong amen haom sa atong mga pagsimba. Pinaagi sa conviction sa wali. Pinaagi sa pag-uyon sa wali. Pagtubag sa katapusan sa pag-ampo. Bisan pa pagtubag sa benediction. Amen. Hinaot pa maigsuon. Nasabtan nato. Kaya ang gipangita gayud sa Dios sumala sa John 4:23-24. Ang gipangita sa Dios kadtong manimbahay kaniya sumala sa iyang kagustuhan, sa iyang will. Kinahanglan magsimba sa espiritu ug kamaturan, dili kun unsay gustos tao, dili syncretism. Sagol sa mga filosofiya o mga kainlaing pamaagi sa reliyon. Our worship must be regulated by God's word. Amen? Ampun ta maigsoon. Dalaygo na mga amahan. Salamat yun. Kay tungod ang imong pulong mo'y maghatag na mong kaalam. Ug ang kaalam na mo, ang among nadawat, gikan sa imong pulong sagrado, ug mao ni imong kabubuton. Kay tungod imong gihatag ang imong kabubuton pinaagi sa imong balang kasulatan. Ngangay namong pagabasahon, pag-meditate namo, tumanon, aron ikaw gyud ang mahimaya sa among kinabuhi. Lord, salamat. Nining kamatuonan na. In Jesus' name.